Kahibalog yun ko nga pamilyar na ninyo ang maong motorcycle brand nga di pa lang kaayo dugay pod nga nisulod dinhi sa tuwang nasod. Ug labi na ang ilang mga produkto sama sa ilang mga business type nga mga motorsiklo nga gipanggamit karon sa pangnegosyo ug pamasayroan sa tuwang mga kababayan dinhi sa tuwang nasod. Sama aning Daan Hari 125cc, Daan Hari 150cc, Daan Hari 175cc, ug labi na ang bag-o nilang modelo nga usa ka business type model gihapon nga nigawas di pa lang kayo dugay aning kumpanyaha nga mao ang Daan Hari 186cc. Ug kadungan pod niini ang scooter type model nila nga mao ang T150. Kumusta mga kabisdak? Bagong video na usab nga atuang pagalantawon karon. Ato ang tukion ug kanusa gasugod ang kumpanya nga nagbuhat aning Euro motorcycle brand. Pero bago una ta magsugod, palihog usa ko sa pagpindot sa subscribe ug bell icon aron ma-notify ka kung naa ko'y mga bagong video nga i-upload. Ug palihog pod ko sa pag-like ug pag-share isip suporta ani atong video karon. Ug kaya pod kalimot sa pag-follow sa atong TikTok channel ug Facebook page. Abi ninyo mga kabisdak, ang Euro motorcycle brand ang nanag-iya og assembler day ani niya walay lain kundi ang kumpanyang Mitsubishi Motors Philippines Incorporated o MMPI nga usa ka importer, assembler ug distributor og mga motorsiklo. Ang Mitsubishi mismo ang main distributor sa mga sikat pod nga mga brand sama sa Kiwi ug Sanyang Motorcycle o SYM. Ang Euro motorcycle brand gisugdan kini kaniadtong tuig 2006. Siguro pod nakita sa Mitsubishi Company nga gawas nga sila'y assembler ug distributor sa Kiwi ug SYM brand, gusto po nila nga mogama og ilang brand ug diri na nigawas ang Euro motorcycle brand. Ug nakita pod nila dinhi sa tuang nasod nga nagkinahanglan tang mga Pinoy nga makapalit og very affordable ug durable nga mga motorsiklo. Labi na kadtong mga igo-igo lang ang pagkabutang. So makaingon tang usap pod ni sila nga nakatabang natong mga Pinoy nga makaanggon og mga motorsiklo. So dili lang ang Rossi, Skygo ug Motorstar ang nakatabang natong mga Pinoy. Usa na ni ang Euro brand karon. Ang Mitsubishi Motorcycle Philippines Incorporated nagsugod kaniadto pang tuig 1997 sa 222 Rodriguez Senior Avenue, Barangay Kalusugan, Quezon City. Ug ang ilang mga business partner pod niini na usapod ka mga dagkong kumpanya sama sa Kinjang Motors Company Limited nga mao ang tag-iya sa Kiwi motorcycle brand nga gikan sa China. Ug ang usapod ka dakong Taiwanese company nga mao ang Sanyang Motorcycle Company nga syempre gikan sa Taiwan. Sa pagkakaron, anaa na sila mga 5,000 nga mga empleyado ug 500 nga mga branches sa tibuok nasod. Sila nagbaligya og mga business type nga mga motorsiklo sama sa ilang mga Daan Hari nga mga modelo ug mga underbone daily commuter type sama sa Euro Sports ug Euro Racing type nga motorsiklo. By the way mga kabisdak, sa tinuod lang, wala kaayo ko'y nakalap nga mga impormasyon aning kumpanya sa Mitsubishi ug kinsa ang nanag-iya aning kumpanyaha.
Correct me na lang kung naakoy mga kulang ni ini. Comment down below na lang pod. Salamat. Kamo mga kabisdak nga naay mga Euro motorcycle brand nga mga motor, i-appear na lang pod ninyo ang Kiwi o SYM brand ug unsa ang inyong mga experience ni ini. Ug unsa pod ang imong reaksyon sa video nato karon. Comment down below na lang palihog mga kabisdak. By the way po di ay mga kabisdak, naa na di ay ko'y vlog video pod aning duha ka brand sa Mitsubishi Company nga mao ang Kiwi ug SYM motorcycle brand. Ako lang ibutang ang video link sa description box. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras sa pagtan-aw ani ato ang video karon. Sa sunod na pod, lauma na pod nako ang inyong mga suporta para mas molambo pa ang atuang channel nga gibugna alang natong mga Bisaya. God bless o kita-kits.